Oh, nabanhaw akong igsuon nga hilaw. Te, maayong buntag. Unsay nakamaayo sa buntag, Agata? Wala naman ko'y paki ninyo. Isa pa, wala na ta mo giila nga akong igsuon. Maong, pahawa na. Nagsayang-sayang na ka sa akong oras. Kang! Asa naman jud ka, Kang? Te! Kang! Te! Kang! Asa man to si Ikang? Uy, nangatulog ra man unta mi ato. Kang! Ikang! Kang! Kang! Ikang! Ah, si Ikang Agata. Kagwang ka, Berto! Kita kang Ikang, Berto? Asam da si Ikang bago pa kay may nagkita kay mong uli daw siya sa imuha. Unsay ning uli nga pagmata na mo sa mong gihigdaan, wala na siya. Na, naghilak mo gyud pagkita namo kay gidaog-daog sa imong magulang gikan sa abroad. Kaluoy ni Ikang oy. Unya Berto, okay ra si Ikang? Okay ra to si Ikang kay magkuha ra man tog pagkaon para ninyo. Ha? Mao day ning uli siya kay mao ra day na iyang tuyo. Sala jud nako ni tanan ba, luoya sa akong manghod oy. Muli na lang sa akong balay. Agata, balitae kog nanas Ikang ha. Te? Charmina? Te? Oh, nabanhaw akong igsuon nga hilaw. Te, maayong buntag. Unsay nakamaayo sa buntag, Agata? Ay kanang te. Kanang naa diya si Ikang. Ngano ako may pangitan na may igsuon? Kamo ra may naguban, ngano ko ipangitaan nimo? Ay, kuan manggud te. Ingon manggud si Berto naa daw diri si Ikang. Oh, diri bitaw tugikan, nanghilabot og pagkaon. Nya ngano, nangapas mo na mo? Te, kanang pagmata manggud nako, wala na siya sa akong tapad. Awa na ko'y labot, ana, gawas na ko. Wala naman ko'y paki ninyo. Isa pa, wala na ta mo giila nga akong igsuon. Te, ayaw pag-ana, te. Kanus-a man jud mi nimo madawat isip igsuon nimo? Bisan pag mo kiss mo sa akong tuhod, di gyud ta mo dawaton. Maong, pahawa na. Nagsayang-sayang na ka sa akong oras. Sige te, salamat kaayo. May naaning kinabuhi ani oy. Wala na gani si mama o si papa. Ay nani pagid akong kinabuhi. Kang, asa naman jud ka, Kang? Te! Kang! Te! Kang! Kang, asa man kagikan, Kang? Kabalo ka, Kang. Mura na kog mabuang og pinangita nimo. Te, muuli man ta kog sa balay na magkuha og pagkaon. Unya, ikasab-an man ko ni ate. Lain nagbatasan ni ate, ti oy. Sige lang, Kang. Karon ra lagi ni nga daog-daogon ta niya.